Human mag-landfall sabay Pangasinan ug Ilocos Sur, mihinay ug padayong gilatas sa bagyong Emong ang extreme northern Luzon. Samtang habagat ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sa 2 p.m. latest bulletin sa Pag-asa, uling nakita ang sentro sa bagyong Emong sa coastal waters sa Calayan, Cagayan. Karong hapon o gabi, posibleng muduol o moagi kini sa Babuyan o Batanes Islands. Sumala sa Pag-asa, posibleng ugma sa buntag makagawas na kini sa Philippine Area of Responsibility. Intandi kagahapon o kaganina buntag na minusan ang mga lugar nga naubos sa wind signal number 2 ug 1 na lang karon. Samtang padayong ginapakusog sa bagyo ang habagat nga makaapekto sa panahon sa nasud, lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay mga pag-ulan sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga ug ubang bahin sa Soxargen. Kanunay mahimong alerto sa pag-usab-usab sa panahon, mga kapuso.